Duha ang patay samtang usa ang nasikop sa gipahigayong anti-illegal drugs operations sa mga sakop sa Regional Police Drug Enforcement Unit kun Region 8 dito sa Tacloban City. Napatay human gingong misukol sa kapulisan ng usa ka engineer nga si Edelberto Nalda alias Bong, 53 anyos, taga San Jose, Tacloban City. Patay usabang iyang kauban nga si Michael Agner, taga Cogon, Palo Leyte, ug nadakpan ang usa ka Janet Barona, taga San Jose, Tacloban City. Gihulagway sa kapulisan nga ang napatay kanhi mga binilanggo ug anaa sa talaan sa high-value target sa Eastern Visayas. Napalitan og 5 gramos sa gituang shabu ang mga sospek sa kantidad nga 30,000 pesos. Dihang dako na unta sila, midagan ang mga sospek ug misud sa ilang pinuy-anan ug giingong mibunot silang mga armas ug mipagbuthan ang mga operatiba. Mibaw sa mga pulis ug naigo ang duha ka mga sospek. Gida sila sa tambalanan apan gideklarar nga dead on arrival. Nakuhaan og 14 grams sa gituhuang shabu nga mobalor og 100,000 pesos ang babaeng suspetsado.